naami ilan nun ni karon. Salamat kaayo nun ni. Si Kelly Wealth di ay, ako ang model. Gapa diba? Getting ready! And of course, partner ko si Jenna and her model, April Matienzo. Sugod na sila makeup. Wala na ko naka-video kay Kelly og makeup. Pero karon nagailis na siya. Human na siya makeup karon. Pasensya na kaayo mo kay na-busy ko. Anyway, mo din yung stylist si Vera Lim and yung uyab si Renz Michael. Kauban ako sa doble cara. Ay, nagutom si Merdad ang uyab din ni Jenna. Hala guys, nagaulan sa gawas. Saon man na oy. Lipay lang gihapon pero outdoor unta mong shoot ba. Plan B. Naanami sa studio ni Vladimir Lima. Ay, salamat. Retouch na mi. Bapa, oy. Hi Vladimir! Ay, nakuratan din siya. Sorry. Hi Jan! Among photographers, guys. Ayun no, gandang babae oh. Sexy! Pero pasalamat mi sa among stylist. Hello! Iyang uyab oh. Naulaw. Okay guys, last shot! Woo! Nakauli na po ko sa wakas. Tanaw akong naong. Huwag akong buhok nga rag na kaayo. Oh well. Nanabit ako sa balay. Anyway! Ayoko nyo kalimti i-subscribe sa akong YouTube channel, ha? And pag-follow sa akong Instagram or Facebook page para ma-update mo sa akong mga bagong post for more makeup tutorials. And kung dili na jud kaya, nakamo ang mag-makeup, pwede ko ninyo i-PM, guys. Pwede ko. Pwede mo magpa-book sa ko, ah. Kaya i-PM na lang ko ninyo, okay?